guys! Good morning! Good morning! Kumusta man tanan mga followers? Kumusta? First to this videos guys, magbuhat ko upuan guys, gulaman. Kaya perting inita, magpabugnaw, tagamay guys. And then, nanay tubig ang akong kaha. Look at this. Nana siya tubig. So karon, atong ibutang ang ato ang gelatin powder. Okay? Okay. And then, para siya matunaw. And then, tangan na to siya og kamay para tamis-tamis ang iyang jelly. Gamay lang. Ilang na to palabian og daghan guys. Kanang iko-iko lang. Ini siya gukay guys, kay aron matunaw siya guys. Para mapil siya gahi. Yan, mura na ako ang mga isagol guys. Mura na siya guys, akong sagol. Ordinary lang good guys. Ordinary style lang yun. At least na ay kuhan, na ay bugnaw. Samtang nag paabot ang mugahi, ato sa siyang ipagsagol guys. Ato na siyang isagol daan. Akong experiment. Bati dahil akong eksperimento guys. Wagay pa. Namatayag. Ano akong eksperimento. Madilunod na ko ang kuan. Dilunod na ko daan ng tidbits diri ba. Bati dahil guys. Kaya dili makuan. Ang paghiwa ba. Isod. Madugmok. Madugmok ang jili. Kuan sa nang. Ako anan sa nang kuan guys. Ang binto. Na akong gisagol para pagahi ang kuan. Tidbits. Pero bati guys, body form, bati ang iyang forma. Tara guys, ingahit na siya guys, ato na siyang sagulong guys ha. Ato na siyang isagol kay ingahit na siya. Diba? Ready to eat na guys. Sarap. Sarap. Ato tilawan di. Delicious, sarap. Fight stay guys. Pamalang guys, ay nagamay sobra. Pero dugmo kang ihang jelly. Sa pineapple akong isagol. Thank you for watching guys. Sa sunod guys, magbuhat sa taglain guys ha. Yakuyugig yapon ko ninyo guys. This is it, 9H TV. Don't forget to click notification bell below. Subscribe. Don't forget to like and share. Bye. I love you more.